Mga guys, nga ang hagunoy, wingong kagtambal sa samad, ka mga bleeding nga kusog naging kayo, tinuod na mga guys. No? Kung naa ka sa mga syudad-syudad, siyempre walay hagunoy dito nga turok, kay kini siya sa backyard ug sa mga farm ni mo ning makita mga guys, no? Pero ang unsay katumbas sa hagunoy, unsay ikaduha nga tambal ya sa naa sa syudad, imposible kay wa kay kamunggay. Ang kamunggay mga guys, dukduko ni mog maayo kung mo bleeding kag maayo, no? Kung mo bleeding ug way tambal anang gabi una kay wa ka ka-prepare og tambal ug wa ka makapangayo sa mo silingan kay layo kag silingan. Kini siya nga klase mga guys, oh. Bisag guwa nga kamunggay imo siyang dukdukon ug dabong-dabong pa iapil pa na nimo. Dukduk og mabay pug-an og maayo mga guys, ipatulo sa samad, no? Kay kini siya antibacterial mo patay og kagaw mga guys, no? Oh, mao ni ang mga benepisyo sa kamunggay ug hagunoy. Ang hagunoy ug kamunggay parehara role, no? Pero gawas lang kay ang hagunoy dili pwedeng imnon, ang kamunggay pwede nimo laggaon daghanon nimo maayo kung hangover ka. Daghan nga kamunggay imong ikon pabukalan nimo maayo ang tulo ka baso himuon na lang imong isa green na kayo walay asin-asin imna ang imong hangover maulian, no? Ang tanan sakit maulian.